Daygunta ang Ginoo, uban sa mga bagong awit. Ang kalipay ta isinggit, ang Ginoo labing hingpit. Daygunta ang Ginoo, uban sa mga instrumento. Ang kalipay ta isayaw, umulang adlaw. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Jesucristo ug ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo manaa kaninyo. Manausab kanimo. Mga igsuon, karong adlaw gisaulog ang pista sa tulo ka mga archangels. Kaila mo nila? Si San Miguel, San Gabriel, ug San Rafael. Mga arkanghel ni sila nga dunay dagko kayong nahatag nga misyon o katumanan sa planos Ginoo dinhi sa kalibutan. Busa mo ampo kita kanila nga ilatang protektahan o ila sadtang giyahan nga makatuman sa mga planos Ginoo sa atong kinabuhi. Labi na gyud sa atong pagampo karon nga ayuho na unta ang kalibutan niining pandemya. Iampo ni nato ni San Rafael niya nga magmalinawon ang tibok kalibutan. Iampo sa ni nato ni San Miguel og nga ang atong mga benefactors and donors labi na ninggas namalit nining atong Archdiocesan project Kapilinha di Fatima namalit sa slots ni ini ato sang iampo ni San Gabriel. Ato karong andamon ang atong kaugalingon sa pagsaulog nining santos nga misa, atong hinumduman o hinulsulan ang atong mga sala. Ikaw nga gipadala aron pag-ayo sa mga mahinulsulon, Ginoo kaluy kami. Ginoo kaluy kami. Ikaw nga mianhi aron pagtawag sa mga makasasala, Kristo kaluy kami. Kristo kaluy kami. Ikaw nga nagalingkod sa tuo sa Amahan aron pagpangamaalang kanamo, Ginoo kaluy kami. Ginoo kaluy kami. Kaluy anunta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dadon unta kita niya ngadtos kinabuhing dayon. Amen. Himaya sa Dios didto sa langit ug kadait sa iyang mga tao dinhi sa yuta. Ginoong Dios, langitnong hari, Dios Amahan, makagagahom sa tanan. Nagasimba kami kanimo, nagapasalamat kami kanimo, nagaday kami kanimo tungod sa imong himaya. Ginoong Hesukristo, bugtong anak sa Amahan, Ginoong Dios, Kordero sa Dios, ikaw nagawagtang sa sala sa kalibutan, kaluy kami. Ikaw nagalingkod sa tuo sa Amahan, dawata ang among pangamuyo. Kay ikaw lamang ang santos, ikaw lamang ang Ginoo, ikaw lamang ang labing halangdon o Hesukristo, uban sa Espiritu Santo, diha sa himaya sa Dios Amahan. Amen. Magampo kita, O Dios, sa katingalahang paagi, imong gigiyahan ang buluhaton sa mga anghel ug sa mga tao. Itugot nga ang among kinabuhi dinhi sa yuta, kapanalipdan unta nila nga sa walay hunong nagasugot ug nagaalagad kanimo diha sa langit. Pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak nga buhi ug hari uban kanimo diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen.
Pagbasa gikan sa basahon sa ang gipadaya. Unya may gubat didto sa langit. Si Miguel ug ang kauban niyang mga anghel nakigsangka sa dragon ug sa mga anghel niini. Apan nabuntog ang dragon ug ang anghel niini ug gipanghinginlan sila gikan sa langit. Gitambog ang dakong dragon, ang karaang bitin nga ginganlag Yawa o Satanas, nga maoy naglimbong sa tibuok kalibutan. Gitambog siya uban sa tanang mga anghel niya ngadto sa yuta. Unya nadungog ko ang singgit gikan sa langit nga nag-ingon, ania na gayud ang kaluwasan gikan sa Dios. Gipadayag na sa Dios ang gahom niya ingon nga hari o gipakita na sa Mesiyas ang iyang awtoridad. Kay ang tigsumbong sa atong mga kaigsuunan nga nagbarog sa atubangan sa Dios o nagsumbong kanila adlaw o gabii, gihinginla na gikan sa langit. Gibuntog sa atong mga kaigsuunan ang Yawa, pinaagi sa dugo sa nating karnero o sa kamatuoran nga gisangyaw nila o gikalipay nila ang pagpakamatay. Busa paglipay kamo, kalangitan, o kamong tanan nga nagpuyo diha. Apan alaot ang yuta o ang dagat. Kay mikunsad kaninyo ang Yawa, o nasuko siya pag-ayo, kay nasayod man siya nga mubo na lang ang iyang panahon. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Sa tubangan sa mga anghel, awiton ko ang imong mga pagdaig o Ginoo. Sa tubangan sa mga anghel, awiton ko ang imong mga pagdaig o Ginoo. Pasalamatan ko ikaw o Ginoo sa tibuok kong kasing-kasing. Kay mong gidungog ang mga pulong sa akong baba. Sa atubangan sa mga anghel, awiton ko ang imong pagdaig. Magasimba ako sa imong balaan nga templo, ug pasalamatan ko ang imong ngalan. Sa atubangan sa mga anghel, awiton ko ang imong mga pagdaig o Ginoo. Tungod sa imong kaluoy ug imong kamatuoran, kay imong gipadala labaw sa tanang butang ang imong ngalan ug ang imong saad. Sa akong pagsangpit, gipatalinghugan mo ako. Imo akong gilig-on sulod sa akong kaugalingon. Sa tubangan sa mga anghel, awiton ko ang imong mga pagdaig o Ginoo. Ang tanang mga hari sa yuta magpasalamat kanimo Ginoo sa pagpakadungog nila sa mga pulong sa imong baba, ug magawit sila sa mga dalan sa Ginoo. Dako ang himaya sa Ginoo.
Alleluia, Alleluia, Alleluia. Awitan ta ang Ginoong Jesus, awit sa gugmang pagdaig. Alleluia, Alleluia, Alleluia. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manausap kanimo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Juan. Himayaw ikaw, O Ginoo. Sa pagkakita ni Jesus kang Nathanael nga nagpadulong kaniya, miingon siya, ani ay tinuod gayod nga Israelita ug walay ikasaway kaniya. Nganong nakaila ka man kanako, nangutana si Nathanael kaniya. Si Jesus mitubag, nakita ko ikaw didto ilalom sa kahoyng igira sa wala kapatawga ni Felipe. Si Nathanael mitubag, magtutudlo, ikaw mao ang anak sa Dios. Ikaw ang hari sa Israel. Si Jesus miingon, mituo ka ba tungod lang kay miingon ako kanimo nga nakita ko ikaw ilalom sa kahoyng igira? Makakita kag mas kahibulungan pa kay niini. Ug miingon siya kanila, sultihan ko kamo, makita ninyo ang langit nga maabli ug ang mga anghel sa Dios nga magsaka kanaog diha sa anak sa tao. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Dayon ikaw, O Kristo. So, kining anghel, ang laing term ani kay sulugoon or servant. Nang moingon gani ka, you are my angel. Sa pasabot ana. Ha? Ako kang servant. Ako kang sulugoon. Ana siya pasabot. Pero lahi man ta, ikaw ang akong anghel. Unsa man? Tig save, no? Tig protector. Ana. Pwede sana siya, pero dili man na ang anghel mo protector nato kung dili suguon sa Ginoo. Di na sila mo protector, pero suguon na sa Ginoo, sugot na sila. So, servants of God. Matod pa sa atong unang pagbasa, dunay nahitabo nga gubat didto sa langit. Si Satanas o ang dragon, niya ang iyang kontra, mao si San Miguel. Niya si Satanas, doon na po siya ay mga anghel nga nakuha. Niya si San Miguel, nagdapog iyang mga anghel. Niya paggubat nila, ang napildi mao si kasi napildi si Satanas. Niya diin man gilabay si Satanas, din his kalibutan, kuyog sa iyang kapungot. Muna doon na siya bag-ong gingharian. Kay si Satanas manggod, Lucifer man ta ni siya, Archangel of Light, di naman siya magpasugo sa Ginoo. Gusto man siya maghimog iyang gingharian. Gusto man siya nga matupong sa Ginoo. Ama o tong naggubat sila, niya gihingin lang siya dito sa langit. Ni anaron siya sa kalibutan. So dinhi sa kalibutan, doon na duha ka klase sa anghel dinhi. Na ay anghel nga kana ganing iyas Ginoo, tawgo natog holy angels. Niya sa kalibutan ang mga anghel nga iya sa yawa, gitawag nato sila fallen angels. Nya kining mga anghel parihara sad ni sila gahom sa Ginoo. Kahibaw ni sila tanan, all knowing.
Kahibaw ni sila sa atong gihuna-huna, sa atong gibati. Kahibaw ni sila asa tadapitan naglingkod. Ana. Muna nga kung ang musugo nila ang Ginoo, tagaan dayon ta nila og mensahe either sa hunahuna or sa kasing-kasing or actual bagyod nga pang Ginoo. Aron maliwat sad ta sa anghel nga maliwat sad sa Ginoo. Nya kun ang yawa gani mo'y maningkamot nga maliwat ta niya, suguon sad niya iya mga anghel aron imbitaron sad ta nga maliwat sa yawa. Kamurong nanimba dinhi, hain mamo naliwat sa Ginoo o sa yawa? Sa fallen angels or sa holy angels? Kusga. Di mo musupak sa Ginoo. Dili. Kusga. Inigsupak ni mo, liwat na yung ka sa fallen angels kay mga masupakon na sila. Musupak ka aning vaccination, fallen angel na ka. Supak ka anang traffic light, fallen angel na ka. Supak ka anang gidili ng mga artificial contraceptives, awa na, fallen angel na ka. Supak ka anang giingon nga pasayloala nang nakasa nimo, kapito, mudumot gyud ka, aka na, fallen angel na ka. Supa ka na nga dawata lang kabubuton sa Ginoo nga niputi imong buhok, ipatina gid nimo, aka na, fallen angel na ka. Supa ka nang giingon nga sa kasakit og sa kalipay, sa kahamugaway kapitos, sa panangusa, sa sakit og sa maing panglawas, hangtod ang kamatayon mo bulag ka nato, makigbuwag yung ka bisag wa pa ka mamatay, kana fallen angel na kana. Ingnon kang donates kapilin ha, imurag yung tipigan imong kwarta kay di gid mo ihatag, aka na, fallen angel na ka. Ano ba? So pila ka kabuk ninyo ron dining nanimba, apil na ning nagwali, pila ka kabuk nato ang fallen angels? No? Tas ka mo. Kinsay liwat sa fallen angels kanang masinupakon sa kabubuton sa Ginoo. Taas ang kamot. Atoy usa ni pataas dungan nako. Ang atong organista nagpakaron ingnon. Labaw na mga lictors, so sangot lang ninyo. Nahibaw laging Ginoo lagi. Ana. Nakaron unsa may itong buhaton? Si Kristo diri sa atong ebanghelyo niingon siya kay si Nathaniel ba muramag na impress kay niya pag ingon niya sa wap-a ka moanhi dinhi sa wap-a ka tawgan ni Felipe nakita na tika didto ilalom sa kahoyng igira. Si Felipe na-impress kay siya ba nakaingon siya Ginoo gid ni kay nakakita gud siya nako bisag kalayo ato niya siya dinhi galingkod nya kahibaw siya unsay akong gibuhat bisag wa siya diha. Ginoo gini gitawag nag all knowing nya ingon des Kristo nakuan ka natingala kay kakaron nga niingon ko nimong nakit-an ti ka didto ilalom sa kahoyng igira bisag dinhi ra ko galingkod, mas makakita kag daghan pa kun mukuyog ka nako. Amo na siya. Ang giimbitar ni Kristo ang mga makasasala nga mukuyog niya aron makakita tag mas daghan pang katingalahan. Kaya nga naman ang Ginoo puno gyud siya sa katingalahan, wonderful things na agis Ginoo. Kana mga ana maliwat yung kaana sa fallen angel. Kay imo gumbiyaan ang Ginoo tungod lang ana. Na siya. Mao na aron ang mga panintal sa kuan, yawa. Mao na aron ang atong gitawag og pagkahulog sa gahom sa yawa. Kana bang mas higugmao nato ang mga butang sa kalibutan. Nya supako nato ang Ginoo basta dili na siya muhaom sa atong gusto. Labi na ginang sugos Ginoo, biyai ang tanan,
imong balay, imong yuta, imong tanan, apil ng imong kaugalingon. Di man kita kabiya sa cellphone. Di ba? Mao na, hain man taron na liwat. Naasa, fallen angel. Mao na bitang, naiubang tao karon nga mibiya gyud sa ilang kaugalingon. Nya unsa may akong timailhan aning mga tawhana kaning ni-respond sa atong pamaligya aning slots para pagtukod sa kapilinha. Porting daghanang nibiya silang kaugalingon. Nganong nibiya silang kaugalingon? Ang kwarta karong panahona para nato security. Kay wa na tay mga trabahong tarong, wa na ta kahibaw kanus ani mo close ang atong gitrabahuan. Kanus ata mo gasto. Pero niining taliwala nining krisis sa pandemya, panglawas og financial, pagkadaghan sa midunit nato. So good atong August 8. August 8 pag-announce nako, hangtod karon pila naman na ka buwan. Wa pa kabot 2 ka buwan no. Karon pa man ang October 8 mo 2 ka buwan. Pero sa 29,500 slots nga atong gibaligya nga tag 1,000 as of yesterday, ang nahalin 24,886 na. 4,604 na lang nahibilin. Niingon ko gahapon, mag 1,000 slot challenge ta. Nako, kay kuan pa man to gahapon, 7,600 kapin. Ana, ingon ko mag 1,000 challenge ta, pitura ka 1,000 slots. Ug nay mo palit bag tag 1,000 slots, pitura ka buyers. Hurot na. Uy, gahapon naagi ni biya sa ilang kaugalingon, 2 ka buok ni palit og tag 1,000 slots. Ano wa man mo malikay? Ingon ko, kung mo palit mo 1,000 slot, wag tang inyong tanang kaguol aning kalibutana. Lagi, pulos na lang kalinaw o kalipay. Kaya nga naman, ang Ginoo, kamao kay siyang mubuhat, na ang imong kaguol, himuon niyang kalipay. Ang imong kabalaka, himuon niyang security. Hasta gani ang imong kamatayon, himuon niyang kinabuhi. Ang Ginoo ray makahimo ana, ang mahal nga birhen mo'y agianan ana. Nya kay nibiya man sila silang kaugalingon, hibaw jud kung gilangkat gito nila. Kay karon bisag unsa pa kakadato karon panahona, gawas lang ana tingaling mga billionaires, bisan gani ang mga billionaires maglisod og hatag nga di gani mangayog resibo, muingon pa gani nga ayaw lang gid taon ko mensyona. Unya ang imong gihatag 1 million. Lisod na karon panahona oy. Muhata gani karong tag 3,000, 1,000, punayan pa man gani tag tawag, padir nakuha gito nimo, siguro agid padir ana. Ni ay nihatag og 1 million 2 ka buok. Di pa gani magpaila, nya kay nakaila man kus usa. Maingon pagid ayaw lang jud kog mensyona, ay lang jud kog mensyona padir, kay ang Ginoo ra gyud nasayod ana. May karon napaman tay 4,614, napatay 4 ka buok 1,000 slots. Ato sa ning i-offer ron 1,000 challenge. Kinsa ninyo din ang mopalit og 1,000 slot, taas ka mo. Ayaw na lang pataas kay 1,000 slots yun ang gana. Di abay tayo ningon ako karon. Ni padagi dayon siya. Ganyan kadlaw ba? Nalingaw ko kay bagin ako sa pila na lang ka slots na hibilin pa der nako 7,000. Padadayon siya og pader nag-transfer nako 7,500 paigo na nabaligya na tanan ako dili oy 7 million man siya ay unsa gud ay pader kadako pa gud ay ana. Nakupon pa ni og 6 million pila man 993,000 aron nga ma-close na ning akong akong gibaligya. Katawa lang ko ba pero mao ni siya doon nagi kuan ning hatag nga naman dili ako mo hinungdan kung dili siguro gyud ko gituktok sila sa Ginoo ang ilang kasing-kasing
gipamaraygan sila ni Mother Mary nga humana ning akong kapilinha di Fatima sa Philippines nga niya nabutang sa Cebu, the only one in Asia. Kay dako kay nag-ikatabang sa inyong future generation. Mao ni ang mahimong tuburan sa mga grasya nga gikan sa langit dinhi sa Pilipinas, dinhi sa Cebu. Ato sa ning garbo mga Cebuano, labi na gid sa Archdiocese of Cebu. Kita sang taga dinhi sa atong parokya San Vicente Ferrer Parish, og mahuman ni 4,000 naman lang ni 614 ka slots, og mahali ni dinhi tanan, dako kay tag natampo alang ni ining maong proyekto. Nakatatak na ninyo mga parishioners sa San Vicente Ferrer Parish, Liluan, mga online parishioners nato dinhi, kamong mga online parishioners o kamong mga territorial parishioners. Karon pa ko nakadungog nga parokya nga 8 pa lang katuig gikas pagtukod mo'y nahimong mo'y nahimong tawgon ta lang og nitabang, main nga mitabang sa Archdiocesan Project nga ni worth og mga 30 million. Wapat kadungog ana. Kasagaran sa mga parokya nga bag-ong gitukod, tawgon na nato sila og kaning nagkamang pa ba subject to subsidy sa Archdiocese. Ang ayan gitang hataganag subsidy kay gatukod pa matamura pag kanang inyong mga anak ba nga kanang bag-o pang na tao, di ba? Unsa may buhaton siya day mo pakaon siyang ginikanan, ha? Ang ginikanan mo pakaon, ang ginikanan mo magtrabaho para ipakaon siyang anak. Huwato niya ang iyang anak moabot og mga 18, aka na ganing 18 karon, danghag pa kay mga naong Huwato no sag moabot og mga 20, 25. Una pa maingon nga, sige na, panginabuhi na mo ginyo. Ana, pero kita 8 anyos pa lang sa atong pagkaanak sa Archdiocese, kita na maoy nahimong kaning sandiganan niining maong project. Kinsa maning buhat ning Padre Siano, buhat ning Monsignor Ruben, buhat ni nilang Archbishop Palma, buhat ni nilang Father Lyndon Ruiz og nila ni Brother Rinald Andalis og mga kauban diha SWAF. Dili oy, ang Ginoo mo ay nagpakita ani nga kun kamo magpaubos og maghatag sa inyong kaugalingon nga rin ako, magpasugo mo nako, pakit-on ta mog unsa ka maayo ang akong gahom. Sa pagsangpit, akong balikan, sa pagsangpit ni Monsignor Ruben, nako nga, Father, ako kang himuon, amo kang gikasabutan, nga himuon ka namong chairman sa fundraising activities kapilinha, kay kanang ato gining dali-dalion unta, Father, kay kuan unya, may na ba, mablisingan dayon, ma-inaugural dayon, as soon as possible. Pag hunahuna na ko nga, 30 million ang i-raise pa, kaingon ko, paita ni aginod mangay ko diri sa akong parokya, dugay kay nahalin to atong pamaligya diri, wa gyud mo namalit. Nakunya ka ni 30 million kato ganing 10 million ni abot og mga hapit 7 months, wa gyud mahalin katong atong sa tingan atong hope and opportunity tingdugaya oy halin. Nakaingon ko kani bahala na jud kanyor, pero naman say magsigig ingon sa kong kasing-kasing nga ay dawata lagi na, dawata na niya ang imong pagdawat ana, huno nga sa dang inyong project da simbahan, ayaw isagol, huno nga gyud nako paita sa dani, hunong pa, hago pa. Hago oy siya nga ana magsigig na manaw nako baga na kay ni sigig barog dito atong Palawan nga to atong mga Ardiponsiap na para bay daghan nga wa gyud ma kaning sana ma-release kay wrong spelling ana wa koy name sa sender. Uy kanabitang tunulan ka pader dili ni makuha ano kapoy baking suwat ani kapoy kay suwat pa basa pa hapit tataway tug sakit kay natong mata kapoy baya
Pero tanawa karon unsay gipakita sa Ginoo, less than 2 months hapit na mahurot ug mahurot na ni. Oh, kamo di mo mamalit patay mo di mo katilaw ani kapilinha. Dili na makatatak ang inyong mga ngan dito sa listahan sa kapilinha. Nabi tatong iyon atong ilista tanangan nya ipadangat to sa Portugal. Unsay gihonghong sa Ginoo nako og sa Birhen diri sa kong nahona, ingna na sila sa ila palang daang pagpalit nakatatak ng ilangan dito sa Portugal, apil na diri sa akong kasing-kasing forever. Kamong wa kapalit, hibaw na mughain mo natatak to amos to amos kasing-kasing sa dragon, masinupakon to amos sa dragon nga nagsigig ingon ayaw ana wa nay ayo ang imong kaugalingon mo yun na. Oh, tanawa kamo dinhi nga ni palit tanawa di ba buhi kay mugnaw nya naman ko'y nakita ang gaduko-duko wa na mo palit klaro kayo. Di bitaw joke lang na pero tinuod ba yan ha? Ugma kani karong hapon ay mo text na ako ron bisag mga duha lang kabuok moingon pader ako tong dawaton ang 1,000 slot challenge bisag duha lang kabuok ika 30 ani kay close naman ni nato ugma awa na hurot na ni lagi nya gusto mo mahurot o dili kana palit gyud. Na ini-text na ako karong buntag na touch ba ako sa iyang gi-text ako lang gining i-mention kay touching man ingon din siya nako Father nakapalit na kog 3 ka slots sa kuan atong niagi pang Agosto pag-announce nimo karon pa der mopuno kog palit na po ka slots pero pa der iampo mi kay di amiron tanan sa ospital kay na positive mis COVID. Kamo ba mapositive mo sa COVID inyo nung increasean ang inyong paliton naamo nang kasing-kasinga wa no maniguro di lang kung palit kay na COVID mi ang iya hinoon imbis 3 slots ang iyang gipalit atong niagi karon hinong nga COVID sila na sila sa ospital ni palit na og 10 slots unya simba ko gyud og mga matay gini sila kay dados Ginoo ngadto sa langit maimpierno pa ni o malangit ibawom day mo indog na ta pag-ampo sa katawhan mga igsuon atong ipadangat ang mga pag-ampo nato ngadto sa Dios diha sa pangama sa atong mga arkanghel aron kita mahisuod o makadangat sa iyang grasya. Moingon kita, Ginoo dungga kami. Ginoo dungga kami. Nga si San Miguel manalipod ug moabag sa mga Kristiyanos nga nagantos sa mga paglutos. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo dungga kami. Nga sila nga nagsangyaw sa kamatuoran, madasig pinagi sa pag-atiman ni San Gabriel, magampo kita sa Ginoo. Ginoo dungga kami. Nga ang mga masakiton nga nataptan ining COVID-19, makabato na og hingpit nga kaayuhan, magampo kita sa Ginoo. Ginoo dungga kami. Nga ang mga nag-alagad sa mga masakiton ug ubang hutong sa katilingban makabaton kanunay og grasya sa paglahutay ug nga mapanalipdan sila magampo kita sa Ginoo. Ginoo dungga kami. Nga sa atong pagsaulog sa 500 years of Christianity magmalampuson unta ang tanan nga kalihukan ilabi na sa mga parokya ug atong mapalawman ang atong pagtuo o paglaom isip mga binunyagan, magampo kita sa Ginoo. Ginoo dungga kami. Nga ang sulugoon sa Dios, Teofilo Kamumot Obispo, mabayaw na sa kadungganan sa altar, magampo kita sa Ginoo. Ginoo dungga kami. Alang sa mga proyekto dinhi sa atong simbahan nga pinaagi sa pangama o pagiya ni San Vicente Ferrer magmalampuson og mahuman unta sumala sa atong mga giplano o gipangandoy mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo dungga kami.
alang sa tanang mga benefactors o donors sa atong simbahan nga mihatag og finansyal og lain-laing hinabang ug alang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto nga hatagan unta sila sa Ginoo ug daghan pang mga grasya sa ilang kinabuhi, malikay sila sa mga kadautan ug mulampos unta ang tanan nilang mga paningkamot. Mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. Nga ang mga magtutuong mihalina, ilabi na sa atong gihandom karon, magadayeg sa Dios uban sa mga santos ug sa mga anghel ug arkanghel sa langit, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. Dios nga among magbubuhat, dawata kining among mga pagampo diha sa Pangama sa imong mga arkanghel nga among gipasidunggan karon. Kay amo kining gituboy dihas gugmag pagtuo pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Kanimo ihalad ko karon o Ginoo, pag naglaom akong kini makapahimot kanimo. Jutay lang kining gihalad ko karon apan kinasing-kasing. Dawata kining akong gihalad Ginoo, mga bungang abot sa yutang imong gipatikat. Jutay lang kining gihalad ko karon apan kinasing-kasing. Mga igsoon, pagampo kamo aron kining ako ug ang inyong sakripisyo, dawaton unta sa Dios Amahan makagagahom sa tanan. Dawaton ta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagdaig ug paghimaya sa iyang ngalan, alang sa atong kapuslanan ug sa tibuok niyang santos nga simbahan. Ginoo, nagahalad kami kanimo sa mga gasa sa pagdaig. Human ikaw malukmay, dawata ang maong mga gasa nga gitunol kanimo sa mga anghel, aron magpulos namo kini alang sa among kaluwasan. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaak kaninyo. Maanaw sa kanimo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nang ibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Angay ug matarong. Santos nga Amahan, Dios nga tunhay makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayod nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit. Kay ang mga anghel sa langit tapos sila masulay na matud-an nga tinuod nimong mga higala. Maoy pasidungog usab alang kanimo ang ila nga ilang magbubuhat. Ang dungganang dapit nga ilang naangkon nagpasabot kanimo sa imong nagpasabot kanamo sa imong way kinutuban nga kahalangdon nga milabaw sa kaayo sa tibuok nimong binuhatan. Sa among pagdaig sa imong mga anghel ug arkanghel, matarong usab gayod nga magdaig kami sa imong himaya, pinaagi ni Kristo nga among Ginoo ug busa uban sa mga kasing-kasing nga puno sa gugma, duyog kami sa mga anghel, karon og sa tanang adlaw sa among kinabuhi, sa pag-awit sa imong himaya diha sa usa ka awit sa wayhunong nga pagdaig sa pag-ingon. Santos, Santos, Santos nga Ginoo, Dios sa kagahuman, puno ang langit ug yuta sa imong himaya, hosana sa kahitasan. Daigon ang nagaanhi sa ngalan sa Ginoo, hosana sa kahitasan. Santos gayud ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos.
Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos nining mga gasa aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Hesukristo nga among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ninyo nga tanan og kan-a, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag niini ngadto sa iya mga tinun-an ug miingon, dawata kini og panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-o ug tunhay nga kasabutan, ang dugo ngay ula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo mubalik nani. Aron paghandom sa kamatayon o pagkabanhaw ni Hesukristo, nagahalad kami kanimo Amahan, nining pans kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himua nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himua nga mahingpit kami diha sa gugma uban ni Francisco nga among Papa, ni Jose ang among Arsobispo ug sa tanang mga pari, mga reliyoso o mga aktibong nag-alagad sa simbahan. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay, labi nang among gihandom karon, lakip na sa tungwa na naghandom kanila. Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy, dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan nga ania nagsimba dinhi ug ang nagsimba diha sa online nga mga misa. Himua kaming angayan nga makaambit kinabuhing tunhay uban ni Maria, ang inahan nga ulay sa Dios, uban kang San Jose ang iyang putli nga bana, uban sa mga apostoles, kang San Pedro Calungsod, San Lorenzo Ruiz, San Vicente Ferrer, sa tanang mga arkanghel, San Miguel, Gabriel ug Rafael, ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila, amo ikaw nga daygon ug amo ikaw ang himayaon, pinaagi ni Hesukristo, imong anak. Pinaagi kaniya, uban kaniya, og diha kaniya, gihatag nganha kanimo makagagahom nga Amahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog og himaya hangtod sa kahangturan. Amen. Maghiusa ta pagsangpit sa atong langitnong Amahan, ginamit ang mga pulong ni Hesukristo. Amahan namo nga sa mga langit, pagdaygon ng imong ngalan, muabot ka namo ang imong gingharian, matulog
kasalakanamo. Pili mo kami, itugyan sa pagsulay. Hinunua, luwasa kami sa dautan. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan, atagi kami sa kalinaw niining panahona aron tinabangan sa imong kaluoy. Mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok, samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Jesucristo among manunobos. Kay imo man tangging harian, ang gahom ug kahimaya hangtod sa kahangturan. Ginoong Jesucristo, nag-ingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tan-awa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan ug sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa. Ikaw nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay manaa kaninyong tanan. Manaa usab kanimo. Ato karong ipaambit ang timaan sa atong panag-inig suunay. Kordero sa Dios, nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluyi kami. Kordero sa Dios, nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluyi kami. Kordero sa Dios, nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, hatagi kami sa kalinaw. Kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Bulahan kitang tanan nga gidapit alang sa iyang santos nga bangkete. Ginoo, dili ako angay nga makalawat kanimo, apan ipamulong lamang mamaayo ako. Espirituhanong pagkalawat. O Jesus, nagato ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang ug nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental, umarika sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw o gihiusa ang akong kinatibuk-ang kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen. Ang lawas ni Kristo. Amen. At all times I will bless Him, His praise will be in my mouth. My soul makes its boast in the Lord. The humble man will hear of Him, the afflicted will be glad, and join with me to magnify the Lord. Let us exalt His name together forever. I sought the Lord, He heard me and delivered me from my fear. Let us exalt His name together forever. Oh, sing His praises, magnify the Lord.
Magampo kita. Ginoo, nangamuyo kami kanimo human kami malig-on sa gahom sa pagkalawat. Magsubay unta kami sa dalan sa kaluwasan, ubos sa kanunayng pagbantay sa mga anghel. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Orasyo Imperata. Maluluyon og mapuangorong amahan, panalipdi kami batok sa COVID-19 nga nakahasol og nakakutlo sa daghang kinabuhi. Nagahangyo kami kanimo karon nga imo kaming sudungon uban sa gugma ug sa maalimon mong kamot wag tanga ang among kahadlok sa sakit ug kamatayon. Bag-uha ang among paglaom ug liguna ang among pagtuo. Nagaampo kami nga imong giyahan sila nga gitahasan sa pagpangita og tambal alang niining pandemya ug sa pagpakgang sa pagkuyanap niini. Nagapasalamat kami kanimo sa mga bakuna nga napalambo pinaagi sa paggiya sa imong mga kamot. Panalangini ang among mga paningkamot sa paggamit niining mga bakuna aron sa pagtapos sa pandemya dinhi sa among nasod. Nagaampo kami kanila nga nagbudlay alang sa maayong panglawas, nga unta mga lagad sila sa mga masakiton uban sa katakos ug puangod. Ihatag kanila ang kalantip sa pangisip, maayong panglawas, kalig-on sa kaakuhan ug panalipod batok nining pandemya. Nagaampo kami alang niadtong mga natakbuyan nga mahiuli unta dayon ang ilang maayong panglawas ug panalipdi usab sila nga nag-alima kanila ug ihatag ang pahulayng dayon ngadto kanila nga mga nangamatay. Ihatag kanamo ang grasya niining panahon sa pagsulay, sa pagbudlay alang sa kaayuhan sa tanan ug sa pagtabang sa mga nanginahanglan. Ang amo untang kahingawa ug kaluoy sa usag-usa, maglig-on kanamo sa paglabang niining krisis ug magtultol kanamo ngadto sa kausaban ug kabalaan. Nagadangop kami sa imong panalipod o santa nga inahan sa Dios. Ayaw kawanga ang among pangamuyo dinhi sa among mga panginahanglan. Hinunua luwasa kami kanunay gikan sa tanang dautan o mahimayaon og bulahan nga birhen. Ihatag kanamo kining tanan pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak nga buhi ug hari uban kanimo dihas kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Maria, kaayuhan sa masakiton. Iampo mo kami. San Jose, Iampo mo kami. San Rafael Arcangel, Iampo mo kami. San Roque, Iampo mo kami. San Lorenzo Ruiz, Iampo mo kami. San Pedro Calungsod, Iampo mo kami. San Vicente Ferrer. Iampo mo kami. Manindog. Usa sa mga nindot nga gasa nga atong nadawat mao ang pagkahimo nato nga liwat sa Ginoo, likeness of God. Ngato lang buhaton, kinahanglang mosunod lang kita sa mga holy angels. Di kita mosunod sa mga fallen angels dinhis kalibutan. So, sa makausap pa, update sa atong Mother Mary's Healing and Deliverance slots. Ako nang gikaingon kaganiha, as of yesterday, ang nahalin niabot na og 24,886 slots. Pakpakan na to ang Ginoo. 4,614 slots na lang ang nahibilin. Niyag naay mo dawat aning atong gitawag og 1,000 slot challenge, upat na lang kabuok. So kinsa ninyo'y mudawat ani, si Aros ano tibok kalibutan wagi upat nga mudawat ani. Mudugang watong duha nga ni dawat gahapon. Ihatag lang rin nato pinaagis pag-deposit sa atong bank accounts. Magpaila mo, ako mong ipaila. Ako na nang gisaad. Kung gusto mo magpaila, ingna lang ko. I-explain kita mo dinhi.
Pero kung di san mo magpaila, di sad mo makaikyas, mailhan gyud mo sa Ginoo. Unya ang ato sang pagampo nga ang ato untang umaabot nga pista, labi na gyud ang atong highlight nga mao ang pag rededicate nining atong simbahan kuyog sa atong amahan sa Archdiocese sa Sugbo, si Archbishop Jose Espalma, karong October 9, 4 o'clock sa hapon, ihatag unta sa mahal nga Birhen Maria, San Vicente Ferrer og sa Ginoo ang maayong panahon, maayong sitwasyon aron magmalampuso ng atong rededication og lakip na sad ang atong novena masses, ang atong pagtuyok matag adlaw, ihalad sa nato ang atong motorcade matag adlaw nga magrosaryo ta alang sa hingpit yung pagkaalim sa kalibutan ining sakit nga pandemya. So ato nang himuon sugod October 7. So karon sugdan na natog ampo. So ugma akong i-close ang kining pagpamaligya sa Paras Kapilinha, pero ang atong pagpanawat sa mga idonate hangtod pa na sa Lunes, kaya ang atong final nga pagsumada sa tanang mahalin unya pa sa October 6, kay dugay man ang paglusot sa bangko o kanang pag-withdraw nato sa Dias Palawan, mga kuan ato pa nang kubrahon didto nya kung makubra na gyud ang tanan. Tingali mo partial report ko sugod sa Domingo, nya dayon final reports para sa Kapilinha unya sa Miyerkules October 6. So aron dili ni nato madugay kahalin, hutda na lang ninyo ugma, kay ugma ang atong paghatag og birthday gifts ni Mama Mary. Ako sa ding i-acknowledge ang koreksyon nga gihatag nga rin ako katong diha ko'y wali nga niingon ko pila may gidak-on sa yuta, 100 meters ang gitason nya 2 meters ang gilapdon, niingon man ko ato nga 2 hectares gikoreksyonan ko, geodetic engineer siguro to. Niingon siya, Pader, pataka malang kagyaw-yaw kana pasaylo ako nga koreksyonan ti ka 100 meters times 2 meters equals 200 meters. Ay, sus, Ginoo. Nigawas na sa akong kabugo sa mathematics, no? So, tagay ko ninyo mga corrections kung na ako'y masulting dili mao. Kay, na, di biya ta taon all-knowing. May pagka-fallen angel biya ta. So, salamat kayo. Ang pasabot lang ako ato, kadtong dakog yuta nga nakahatag og kapitos sa agianan, willing ba siyang mo-donate out of his 10 or 20 hectares nga yuta, willing ba siyang mo-donate para mudako ang agianan, willing ba siyang mo-donate og 200 meters out of his 10 or 20 hectares. Kung naa mo ana, willing mo, dili? Dili. Alam mo sige, ang Ginoo manaa kaninyo, Manasab kanimo. og manalangin kanato ang Dios makagahom sa tanan, Amahan, Anak ug Espiritu Santo. Amen. Gihalad na ang misa, ato ning padayonon pinaagis pagpalambo sa gugma, kalinaw ug panagdait ni Kristo. Salamat sa Dios. Tayo'y may katungkulan at panahon